Patsada sa Kabuntagon. Mga katikaran, sulod o gawa sa atong probinsya, atong tukion sa Ratsada sa Kabuntagon. Balita o mga kasayuran nga dapat nimong masayran. Ratsada sa Kabuntagon. Kauban si Nestor Mamon. Igala may buntag at oras alas 7:10 na. Kumusta ang mayong pagpaminaw? Adlaw na pud karon nga Miyerkules. Sa Agosto 26 sa bulan sa Agosto 2020, mga kaisunan. Kuy-kuyog na pud kita, mga kaisunan, para sa ato ang another edition na sa ato ang programang Ratsada sa Kabuntagon. And kumusta may buntag ato ang mga nagadaiyang mga munisipyo ning ato ang probinsya. Sa Davao de Oro, kumusta? Pahimutang mo niya para sa itong ratsadahan sa atong balita karon. Ratsadahan sa mga nagbagang balita sa buntag. Ratsada Balita! Ania ang inyong tigbalita, Nestor Mamon. Ato ang mga balita, hatod ganato ni Congressman Manuel Y. Corrad Zamora, hatod usab ganato ni Vice Governor Maricar Zamora sa Darcy Water o sa Beauty Derm Davao de Oro. Ngayon ato mga headlines karong adlawa. Hepe sa Carmine PNP, North Cotabato, patay sa pagpamusil. Ratsada Balita. Kanhi nga pulis na maligyaw droga na musil dili kaigo. Ratsada Balita. Malami ang pag-inom sa September 1 sa Nakbayan sa Davao, walay kasiguraduhan. Ratsada Balita. Pag-regulate sa plant selling, wala pa sa plano. Ratsada Balita. Pagtukod sa cell tower, dili na kinahanglan o resolusyon. Ratsada Balita. Tulo ka pulis na aktuhan nag-inom sa quarantine facility. Ratsada Balita. Alang sa ito, balitang nasyonal, tanyag sa pass or fail nga grading system alang sa distance learning, gialmahan sa DepEd. Ratsada Balita. Duha ka babaeng suicide bomber nagpalayo sa pagpamambas sa hulo. Ratsada Balita. Digitalization sa mga government subsidy program, giduso. Ratsada Balita. Isla sa Boracay, planong abrihan sa mga langyaw. Ratsada Balita. Alang sa itong balitang international, bagyo sa Caribbean nagbilin og 12 kapatay. Ratsada Balita. Prime Minister Abe sa nasa Japan mibalik sa ospital para magpatambal. Ratsada Balita. Alang sa itong balitang showbiz, kanta sa Korean group nga BTS na naka 101 million views sulod sa usalang kaadlaw. Ratsada Balita. Para sa tuwang balitang sports, Milwaukee Bucks may abanti na sa ilang serye kontra Orlando Magic. Ratsada Balita. Balitang lokal. Oras na to, alas 7:15 na, para sa ito ang mga detalye sa itong balitang lokal. Patay ang Chief of Police sa lungsod sa Carmen, North Cotabato. Kagahapong adlaw, human gipusil atol sa girespondihang shooting incident sa iyang AOR. Naila si Kopa nga si Police Major Joan Resurrection. Sa report gikan sa Cotabato Police Provincial Office, kauban ang naglusad og police pursuit operation ang opisyal sa natigayong shooting incident sa usa ka Indian National
Nagapautang sa sityo Tawan-Tawan, Barangay Poblasyon, Carmen. Apan kalit lamang gipusil ang opisyal, wala mainhing responsable nga naigo sa iyahang ilukan o dughan nga gidala sa ospital sa Carmen. Apan paglabay sa pila ka minuto gibugtuan sa iyang kinabuhi. Padayon pang gihimong investigasyon sa otoridad sa maong kaso. Ratsada Balita. Ato ang oras, alas 7.15 na, arestado ang sa kanhing sakop sa Philippine National Police sa ikasang drug buy bust operation ang ipahigayon sa Lapu-Lapu Street, corner sa Bricary Street, Barangay 15-B, Davao City sa Milabayng gabi. Ang suspect, ilang si Michael Lexter Tablazon, 31 anyos, lumad sa Parang, Maguindanao, o kasamtangang nahimuyo sa Orange Grove Subdivision sa Davao City. Si Tablazon gidakop sa mga sakop sa Santa Ana Police Station uban ang 1105 Regional Mobile Force Battalion 11. Atol sa operasyon, napalitan matud pa sa nagtakubang buyer ang suspect og droga. Apan sa diyang nakamatikod kini nga pulis ang iyang katransak. Dito na kini namusil gamit ang iyang .38 revolver apan wala makaigo. Misulay pagsibat si Tablazon gamit ang iyang SUV. Apan napugna na kini sa operatiba, rason nga malampuson kining nadakpan. Nakuha gikan sa suspect ang gituhang mga shabu nga mobalor sa 60,000 pesos, mark money. Cellphone, lakip ang gisakyan ni ining Fortuner og .38 revolver nga dunay mga buhing bala. Tanggong nakaroon sa prisuhan ang kanhing pulis kinsa gipasakahan na og kaso. Ratsada Balita. Alas 7:17 nagiklaro karon sa Davao City Vices Regulation Unit o VRU nga dili pa siguraduhon ang pagtanggal sa 24 oras nga liquor ban karong September 1. Sumapas sa VRU head Dr. Ashley Lopez, subject for deliberation pa ang unang gibutyag ni Mayor Inday Sara Duterte nga pagtanggal sa 24 oras nga liquor ban sa Dakbayan sa Davao. Ugaling malift ang liquor ban, kinahanglan na gihapong tumanon ang daang ordinansa sa Davao ubos sa Ordinance number 004-13. Diin bawal ang pag-serve sa bisan unsang ilimnong makahubog sugod alas 1 hangtod alas 8 sa buntag. Sigon pa sa bisan pag anaa sa COVID o wala nagpabilin maong balaod o lifetime nga kining ipatuman. Pahimang no lang ni Lopez sa katawhan nga kung tanggalon ang liquor ban, dili walaon ang paghunahuna nga naa gihapon sa Dakbayan Community Quarantine. Nagpabilin gihapon ang presensya sa virus ug tumanon ang physical distancing. Ratsada Balita. Ato ang oras, alas 7:17, giklaro karon sa Department of Agriculture or DA-11 nga wala pa'y gipakanaog nga mando aron i-regulate ang trade sa mga ornamental plants nga mao'y gikalingawan sa katawhan samtang anaa sa pandemya. Sumala kang DA-11 Regional Director Ricardo Oñate Jr., wala nalakip sa basic commodities ang mga tanom, dili sama sa pagkaon o gitataw nga free enterprise ang plant selling. Apan sigon sa opisyal nga bisan mo abot usab sa punto nga i-regulate kini kung dunay mahitabong overpricing sa pagpamaligya niini. Hinoon, aminado ang opisyal nga dako kayo kining tabang karong panahon na ilabi na ang tanang naglisod gawas sa makatabang usab kini og dakong tabang sa kinaiyahan. Gani usab wala pa mando ang Bureau of Plant and Industry nga i-regulate o buhisan ang plant sellers. Ratsada Balita. Oras alas 7:19 na, giklaro karon ni City Councilor Jesus Joseph Sobrado nga dili na kinahanglan ang endorsement o resolusyon gikan sa Local Legislative Council ang telecommunication companies alang sa pagtukod og cell towers. Amang pagklaro subay sa issuance sa Joint Memorandum Circular number 1 Series of 2020 nga gipirmahan sa nagkadiyang ahensya lakip ang Department of Information and Communication Technology o DICT, Department of Interior and Local Government o DILG o Anti-Red Tape Authority o ARTA. Ang maong GMC na sabutan na ubos sa direktiba ni President Rodrigo Duterte aron na malikayan ang red tape o korupsyon ngunit man ang mahapsay ang proseso sa issuance of permit licenses o clearances particular sa shade passive telecommunications tower infrastructure. Dugang ni Sobrado nga ang lokal nga pangamhanan sa Davao wala nag-require sa mga telcos o endorsement gikan sa City Council diin nakalatid kini sa Ordinance number 0463-13 kung ang ordinance providing for regulation of construction and maintenance of cell towers for mobile phone services in City of Davao. Ratsada Balita.
Atong oras, alas 7.19, gikumpirma sa pamunuan sa Santa Ana Police Station nga dunay tulo ka mga pulis ang naaktuhang nag-inom sulod sa usa ka kwarto sa quarantine facility sa Bahada, Davao City, sa niaging adlaw. Sa pakighinabi kang Police Major Michael Oyangorin, hepe sa Santa Ana Police Station, gila niini ang mga nahisgutan nga sila Patrolman Joel Ocampo Jr., 28 anyos, residente sa Lot 11, NHA MAA. Patrolman Marlo Sumundong, 30 anyos, residente sa Dinaville Subdivision, MAA. O si Patrolman RC Israel Abordo, 30 anyos, nga nataga Phase 3 NHA Bangkal sa Dakbayan, Davao. Subay sa report na aktuhan matud pang tulo sa usa ka personahe sa City Health Office nga nag-inom ang pulos na ka-assign sa Davao City Police Office. Dugang ni Oyangorin nga mag-atubang sa kasong paglapas sa liquor ban subay sa Executive Order Number 47 sa City LGU o RA 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Disease and Health Events of Public Health Concerns Act. Ratsada Balita. Oras alas 7.21 na, wala matod pa gidawat. Alas sa itong balitang nasyonal, wala pa matod pa gidawat sa Department of Education o DepEd ang tanyag sa usa ka teachers group nga mapatuman nilang of passed or failed nga grading system alang sa distance learning sa school year 2020 o 2021. Sa usa ka virtual briefing, gikanayon ni Yusek Diosdado San Antonio na nasabutan matod pa nilang nga ipabilin gihapon ang numerical grading system kumain sa ilang gihimong focus group discussion sa ilang mga field offices kabahin sa maong hisgutanan. Ihatagan o gibugaton ni San Antonio nyo. Nga manginahanglan pa ang mga magtutudlo og dakong oras aron istudyuhan ang mga sistema nga makahigayon pa ag mga kausaban alang sa pag-assess sa ilang mga estudyante. Gawas niini mailisdan matod pa sa mga estudyante ang mag-graduate sa sunod tuig na makakuha og scholarship sa unang basihan sa ilang aplikasyon ang ilang mga makuhang mga grado. Samtang sa pikas bahin gipasabot sab sa Education Secretary Leonor Briones nga paggamit og non-numerical grading system makapikto sa performance sa nasud sa Program for International Student Assessment o PISA sa ka student assessment sa mga 15 anyos ng mga estudyante gikan sa 79 ka mga nasod nga gihimo sa Economic og Cooperation and Development. Una niini gikanayon sa Alliance of Concerned Teachers o ACT nga kasagaran ginasukod sa mga estudyante ang ilang class performance pinaagi sa mga reports, group presentations and participation sa mga discussion sa klase nga dili matod pa kuno applicable sa pagkakaron alang sa distance learning. Ratsada Balita. Ato ang oras, alas 7.22, gikumpirma ni Commanding General Philippine Army Lieutenant General Cirilito Sobihena nga duha ka mga babaeng suicide bombers ang nanguna sa ngilngig nga pagpamamba sa hulo sa milabayng adlaw nga gikamatay sa 14 ka mga tao ug kapin 75 ka mga samaran. Wala pa malakip sa ihap sa mga namatay ang duha ka mga suicide bombers. Base sa gipadalang mensahe sa general na ilhan na ang duha ka mga babaeng suicide bombers nga sila alias Nana nga gikan sa probinsya sa Basilan ug asawa ni Norman Lasuka ang labing unang Pinoy suicide bomber nga miatake sa kampo sa 1st Brigade Combat Team Philippine Army ug usa ka alias Inda nga gikan sa Sulu apan mibalhin sa Tawi-Tawi ug asawa sa napatay nga si alias Abu Talha. Gibutyag usab ni Sobihena nga ang duha ka mga babaeng suicide bombers maunta ang target sa grupo ni Major Marvin Indamog nga napatay sa Siam ka pulis kaniadtong Hunyo 29 ning kasamtangang tuig. Gipaklaro sa general nga wala nakataod sa sulod sa motor ang maong mga IED nga unang migula sa mga balita. Samtang gipaniguro sa general nga ilang buhaton ang tanan aron masilutan ug madakpan ang mga nagpalayo sa hulo twin bombing. Sa pikas bahin gihatagan usab og pasidungog sa AFP ang mga sundalong namatay sa maong pagbusikad. Ratsada Balita. Oras alas 7.24 na, nanawagan si Finance Secretary Carlos Dominguez alang sa digitalization sa subsidy program sa gobyerno aron malikayan ang korupsyon sa pag-apod-apod sa mga qualified ng mga benepisyaro. Dugang pa ni Dominguez dakong tabang aron na mamahimong hapsay ang implementasyon sa Small Business Wage Subsidy program sa milabayng bulan tungod sa digital and sistema nga paggamit nila. Sa maong pamaagi, malisdan matod pa ni Dominguez, muhimo og mabinuang ang mga taga-gobyerno kung gamit ang computer. Ikanayon usab ni Dominguez nga direct distribution sa mga ayuda ang mamahimo o himoon kung dili na iagi pa sa mga banko o wallet accounts sa mga kwalipikado nga mga benepisyaro. Usa ka mga factor matod pa ang nahimong malampuson ang subsidy program tungod kay dunay close
Administration oversight alang sa mga critical steps sa maong programa. Ratsada Balita. Ato ang oras, alas 7.24, gikatakdang isumitar sa gihimong Technical Working Group sa Boracay Interagency Task Force alang sa ilang rekomendasyon sa planong subling pag-abri alang sa mga langyaw ang isla sa Boracay pinaagi sa ilang ginatawag na travel bubble. Matud pa ni Malay Mayor Floribar Bautista, posible nila kining isumitar karong umaabot nga adlaw Huwebes o di ka Biyernes. Nasayran nga ang target sa provincial government nga pag-aabrihan ng isla pinaagi sa travel bubble sa mga taga South Korea human makabaton o direct flight gikan Incheon o Kalibo International Airport. Ang technical working group gimugna aron sa paghisgot sa mga detalye sa nakasabutan sa provincial government o Boracay stakeholders una ipresenta ang ilang plano sa task force. Sa milabay nga Agosto 13, anas sa gatusan sa 64 ka mga accommodation establishments sa Boracay ang nahatagan ng certificates of authority to operate kun asa unom niini adunay provisional nga CAO. Ratsada Balita. Balitang internasyonal. Oras alas 7.26 na para sa itong balitang internasyonal. Mabot sa 12 ka mga tao ang namatay human sa nitamong bagyo sa Caribbean. Nagdala og kusog og hangin og pagbaha ang Hurricane Marco og Tropical Storm Laura. Base sa nahimong report, siyam ang mga namatay sa Haiti samtang tulo usab ang namatay sa Dominican Republic. Nakasinati usab og kusog nga hangin og pag-ulan ang nasod sa Cuba og Puerto Rico. Ikalauman nga maglandfall ang bagyong Marcos sa Louisiana samtang sa pikas bahin ang Tropical Storm Laura muigo sa estado sa Texas. Samtang sa pikas bahin, mihatag og pahimangno ang US National Hurricane Center o NHC nga lauman pang mas mukusog ang bagyo Laura og mahimo kining usa ka hurricane. Ratsada Balita. Ato ang oras, alas 7.26, subling mibalik sa ospital sa pagkakaroon ang Prime Minister sa nasod Japan nga si Prime Minister Shinzo Abe alang sa iyang padayong pagpatambal. Human ang paggawa sa ospital sa Keio University sa Tokyo, mihatag og higayon si Abe aron makighinabi sa mga magsisibya. Gipasalamatan sa Prime Minister ang iyang mga taga-suporta tungod sa wala pagbiya kaniya. Tuig 2007, nakabaton ang opisyal og colitis, usa ka non-curable inflammatory bowel disease nga nahimong hinungdan sa iyang pagkanaog sa iyang pwesto. Subli kining nakabalik sa iyang pwesto isip Prime Minister kaniadtong tuig 2012. Ratsada Balita. Balitang Showbiz. Alas 7.28 na para sa itong balitang showbiz. Nahimo karon og bag-ong YouTube records ang Korean boy band nga BTS. Hinuman abot og kapin 101 million ang nagbalik og tan-aw sa ilang bag-ong kantang Dynamite sulod lang sa 24 oras. Ngunini nalaban sa grupo ang record sa K-pop group nga Blackpink nga dunay 86.3 million views sulod sa usa ka adlaw. Alang sa ilang kanta nga How You Like That nga ilang gipagawas ni adtong Hunyo ning tuiga. Sa mga kanta, ang labing unang full English nga maabot og halos 4 ka minuto ang grupo sa BTS gilangkuban nila Tawa Tai Huang. Umas na ilang isip V. Jong Hoosuk nga mas na ilang usab nga G-Hope. Kim Namjoon nga mas na ilang isip RM. Kim Jong Ji o mas na ilang Jingma. O si Park Jimin nga na ilang si Jong Won Cook. O Ming Yong Gi nga mas na ilang isip si Suga. Ratsada Balita. Balitang Sports. Atong oras, alas 7.28, may bida si NBA Most Valuable Player Giannis Antetokounmpo. Human niini dala sa 3-1 ang Milwaukee Bucks sa Eastern Conference Playoffs first round nga dula kontra sa Orlando Magic sa score nga 121-106. Nakahimo og 31 points, 15 rebounds og 8 kamang assist ang reigning MVP sa ilang dula sa Disney World sa Orlando. Samtang nakahimo usab og 21 points ang Bucks shooting guard na si Chris Middleton aron pakyaso ng Magic sa ilang panagsangka sa Game 4 sa NBA Playoffs. Balitang
Oras alas 7:30 na, mga tumanag lang kong sa tumabalita balita karong orasa. Atod ka nato ni Congressman Manuel Y. Corrad Zamora, atod usap ka nato ni Vice Governor Maricar Zamora, Darcy Water o sa Beauty Derm Davao de Oro. Kanyang tutod, ato ang tunghayan, no? Ang ato ang Ratsada reaction sa mga ato ang alakaw sa panahon pinaagi gayod, no? Direktamente sa Pag-asa Information Center, June. Kaya, ako ang yun nahimong tigbalita, Nestor Mamon. Ano kanyang ang boss ng higala, June Erbito? Balita ang ato oras, alas 7:31 na. Z-Radio! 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 Z-Radio 88.5, siguradong lingaw, siguradong kuyaw. For keeps nga agri tips, kung aduna kay compost pile sa inyong balay, ayaw kalimti nga basaon kini aron nga dili maputol ang composting process, aron masagon ang inyong organic matter sa yuta nga pwede gamiton nga ginagmay nga abono sa mga tanom. Kini nga agricole tip hatod kaninyo ni Nicole Herb Zamora Apsay sa OctaM Agri School. Mga legal nga hisgutanan, Panyero de Oro, tagaan ug pagtagad sa programang Panyero de Oro. Paminaw kada Miyerkules alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Panyero de Oro, dili lamang sa Z Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. You've got it. Panyero de Oro. Ang programang maghatod og good vibes ug mga inspirasyon sa matag pamilya, kauban si Mari Vice Governor Maricar Zamora. Sayre Mare. Paminaw kada Martes alas 8 hangtod alas 10 sa buntag. Sayre Mare sa Z Radio 88.5. Siguradong lingaw, siguradong kuyaw. Sayre Mare. Kazi! Kung ikaw maaktuhan sa nagalibot nga Z Radio team nga nagapaminaw sa Z Radio 88.5, automatic may rise package ka! Bugaz! Ug matagbulan kung mabantayan sa Z Radio team nga zuki ka nga tigpaminaw, automatic may bonus ka! Busa paminaw lang sa Z Radio 88.5, siguradong lingaw, siguradong kuyaw! Ang mensahe ni Mayor Eutropio Hayektin sa Monte Vista. Ako, kauban sa akong mga local officials sa lungsod sa Monte Vista, kinasing-kasing nga nag-congratulate sa management and staff sa bagong Z Radio 88.5 FM. Siguradong malingaw, siguradong kuyaw. Congratulations and mabuhay Z Radio 88.5 FM. Kini ang siguradong lingaw. Siguradong lingaw. Siguradong kuyaw. Siguradong kuyaw. 88.5. 88.5. Z-Radio. Magandang umaga. Alamin po natin na maging lagi ng panahon ngayong... Magandang umaga, alamin po natin ang maging lagi ng panahon ngayong Wednesday, August 26, 2020 at sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, meron po tayong minomonitor na low pressure area 915 kilometers east ng Giwan, Eastern Samar. At sa ngayon, wala pa naman po itong direktang epekto sa ibang bahagi ng bansa. Pero sa susunod na mga araw, posible ito magdala ng mga pagpaulan dyan sa eastern section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Posible rin po ito mag-develop into a tropical depression within the next 5 to 7 days. Kaya tumantabay po tayo sa mga updates na ilalabas ng PAGASA. Samantala, yung southwest monsoon o yung habagat ay patuloy na nagdadala ng mga pagpaulan dyan sa Northern Luzon. Kaya within 24 hours, makaranas pa rin po ng makulimlim na panahon and then may mga pag-ulan at pagkilat pagulog dyan sa may Batanes at Babuyan kasama po yung Ilocos provinces.
Pero dito sa Metro Manila at yung nalalabing bahagi ng bansa, magandang panahon pa rin po yung mararanasan natin. Bahagya maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan. And then isolated rain showers pa rin, asahan natin yan lalo na paghapon at gabi. Agot ang temperatura dito sa Metro Manila, around 26 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio, 16 to 23. Lawag ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Tuguegarao, 25 to 34 degrees Celsius. Legazpi, 27 to 34. Puerto Princesa ay mula 26 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa Visayas at Mindanao, makakaranas pa rin po ng magandang panahon. Bahagya maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then isolated rain showers. Yung mga panandali, ang mga pag-ulan lamang, expect po natin yan, lalo na paghapon at gabi. Sa Iloilo ay mula 25 to 33 degrees Celsius ang maging agwat ng temperatura. Cebu, 26 to 33. Tacloban ay mula 27 to 33 degrees Celsius. Zamboanga ay mula 24 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Diyan naman sa May Davao, around 27 to 33 degrees Celsius. Para naman sa kondisyon ng ating baybayang dagat, nakataas ho yung gale warning dyan sa May Batanes at Babuyan Group of Islands. So, kaya't yung mga kababayan po nating mangisda o yung may maliit sa kayang pandagat, pinagbabawal po yung paglaot dyan dahil sa magiging maalon hanggang sa napakaalon yung sea condition. And within the next 3 days dito po sa Metro Manila, magandang panahon pa rin po yung mararanasan natin. Bagay maulap hanggang sa maulap yung mga kalangitan, and then isolated rain showers lamang po yung inaasahan natin mga pag-ulan. 26 to 33 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Sa Baguio, ganun din po, magandang panahon within the next 3 days. 16 to 25 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Legazpi, posible po sa pagdating ng Sabado, makaranas po sila ng mga pagpaulan dala po ng trough ng low pressure area. 26 to 34 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Metro Cebu, for the next 3 days, magandang panahon pa rin po yung mararanasan. 25 to 33 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Cebu po, makakaranas sila ng mga pagpaulan, possible by tomorrow until Friday, and then pagdating po ng Saturday, improving weather na po. 25 to 32 degrees Celsius yung maging agwat ng temperatura. Ang araw ho natin ay sisikat mamayang 5:44 AM at lulubog ito mamayang 6:12 PM. Yan po muna ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulcrin, magandang umaga po. Balik kita ka to oras, alas 7:39 na. Kaba nagyapon ng inyong Nestor Mamon og Jun Erbito kani. Para sa ato ang Ratsada sa Kabuntagon, Jun. Ang ato ang winner kagahapon sa ato ang Ratsada reaction, no? Ato winner kagahapon adlaw si Texters 9663. Nga wala siya naghatag siyang pangalan og address. Pero nakadaog siya og cellphone load. 9663. Ito na siyang i-text o niyang tataon, ha? Para mahatag yun niya ang iyang kompletong number, ang pangalan. Texido da Junbi. Congratulations diha para makahatag ta sa ito ang kompletong detalye sa atong winner karon. Anyway, ang ito ang Ratsada reaction karong adlaw, ha? Ngayon yung i-text diri sa atong mga hotlines sa 09092130150. Sumo na ko, ha? 09092130150 o sa 09664888900. Mana ito ang number mga kingsunan, kung diin pwede mo diha karon mo text para sa ato Ratsada reaction. Kay kining mga pipila ka mga lugar mga kingsunan under gihapon kita sa ginatawag na itong Clicor Band.
daghan gyapon og kaning i-implementar ano na certain time kay suunan nga kundiin na pwede ta mo inom, pwede po nga dili pwede mo inom, no? Kay oras ba nga kanang mas gishorten na kay suunan. So dili pareha sa uban nga lugar nga ha tibuok gabi pwede ka mo inom, no? Pero ado naghapon tayo existing law di ana mga kaigsuunan, no? Nga nagmando nga hantod alauna lang sa kadlawan na itong pag-inom. Pero mga kaigsuunan, ato ana bang na may uban mga lugar nga depende sa ilang LGUs nga nagpa-implementar na nga kanang liquor ban totally. Total liquor, liquor ban. Bisan pa og nata sa MGCQ mga kaigsuunan. Karon nga ato ang ratsada reaksyon kung tanggalon na lang ba ano ang kining liquor ban sa tanan, no? Sa tibuok Pilipinas, no? Pero ang existing law gihapon naman tay halauna lang gyud sa kutob sa June. So di na gyud matanggal, no? Pero kaning sa pagkakaron nga adunay mga gipang regarding labi na diha, no, sa ato ang pandemya karon, no, ang atong IATF nagmando man ato nga adunay total liquor ban. No, pero sa pagkakaron mga kaigsuonan ang ato ang kuan kay ni balik naman sa MGCQ o ibalik na lang kaha, no, nga total wala na i-total liquor ban sa tibuok nasod Pilipinas. Musugot ba mo ni ana unsa inyong reaksyon or dili mo musugot unsa inyong reaksyon mga kaigsuonan? Umaw na inyo ang ihatod sa ato ang text line. Ang notebook og nga mga reaksyon mga kaigsuonan makadaog og cellphone load ha. Ana lamang. Okay Johnny, reply wala. Wala pa man sa aran ni reply. Sige. Sige, ato ang greetings una, no, sa pagkakaroon mga kaigsuonan para sa ato ang mga nagtan-aw usab sa ato Facebook Live. Basin ikaw John, pina-update. Ato ang greetings niya. From Lori Lee Erangihan, no? Greet na ako akong brother nga si Renante Pelencia Eran, school principal sa Corazon Aquino Elementary School, Compostela West District. Happy, happy birthday. Ma'am, nanay, thank you sa pagpaminaw. Happy, happy birthday. Oy, happy birthday. Brother. Ato nang kantahan. Labi nang mga tanang nga nag-birthday karong adlawa, August 26, 2020. Okay, happy happy birthday. Congratulations na namo diha nang idara, no? Okay. So, happy birthday diha. Okay, dirita sa to ang uban pang mga greetings John, ikaw go. Nireply na ang ato ang kwan. Ato ang texter. Ato ang winner. Winner, okay. Unsa pangalan ni winner? Atong winner gapong adlaw sa Ratsada Reaction si Robilyn G. Ampong from Porok 13, Compostela, Davao de Oro. Okay, palakpakan. Congratulations, ma'am. Sa tao, pangalan niya? Robilyn G. Ampong. Robilyn Ampong. Congratulations, ma'am. Ha? Makalaog ka ang cellphone load. Mula nang ipadangat o niya tao-tao diha sa imuhang cellphone. Okay? Alright. Dagan salamat. Huwag ang ato Ratsada Reaction karon ha. E magkalimot nga natay Ratsada Reaction. Ato pariksanan. Tanggalon na lang ang liquor ban tibuok nasod Pilipinas. Uyon ba mo o dili unsay inyong reaksyon? Hello to Ma'am Jilin Kanoy, ang atong top fan. Ang atong sharer po nga si Rosalinda. Ayan, daghan kay salamat og tawagan ni. Maayong pagpaminaw, may pagtan-aw, no? Sir Nestor Jun. Greet the Noche family, pa shout out sa Patpat gising ka klase na. Pat kising klase na on klase din sila. Nadis sila klase po. Silingan na muna. Ayun ning silingan. Si Angelo tama ba kaning Korean diri. Good morning watching from Barangay Patrocinio New Corilla. Ayan na Davao del Norte greet daw ang Animas family, Dominguez, Angelito, ang Barangay Patrocinio New Corilla. God bless. Jazz Agasita, good morning ma'am. Vince Okliaso, mayong buntag usab. Amelita Maghamil. Ayan. Maraming salamat and good morning ma'am sa imong pagtan-aw diha. Good morning. Mayong buntag Lia Nila Alaba. Mariana Innocente Erbito, good morning. Mga Gazi Radio Cape City, good God bless. Okay. Si Ma'am Lorely Quijano, ma'am. Good morning diha. Greet daw ayang brother nga si mani kay ganina imong gibasa diyan, no? Good morning, Z Radio Don Kamumot B.
Ayan. Good morning. Usap kay Rizzi Gail Orcobilio. Good morning. Usap kay Vanessa Pagdungaw. Si Radio pakigreet sa Pagdungaw family o Moring family. O kay Baby Gali o Jelly. And Baby Mia from Barangay Kabadyangan na Bunturan. Magang salamat. Good morning. Usap kay Rizzi Gail Humakilan or Cubio. Mas maayo ipadayon ang liquor ban. Mas maayo da ingon pa ni Rizzi. Pa-shoutout sa ako mga silingan sa may puro 5 pang langa. Okay, darata sa itong mga text sa to ang cellphone. Asa ba itong cellphone? Wala itong cellphone. Kulag isa. Kulag isa. Asa ka to si Kuan niya? Si Jmar ato isa ka cellphone nawa Mar. Palihog ko Mar kay Basingi. Prinda na to Mar. Pero na yung text dire nanay nagpaabot sa yang Ratsada reaction from texter 080 ay para nako sir ipadayon gihapon ang pagbawal sa pag-inom para dili mapun-an og problema kay ang COVID pabaya ang atong giatubang dinapay mo disgrasya kay nahubog og nakigaaway tungod sa nangahubog. Thanks from Princess Heart. Ayan, Princess Heart. Okay. Salamat o good morning diha kanimo. Sige. Wala no. Ayun, nara. Salamat din. Sao na lang wala si Charla. Thank you, Cha. Ayan, ha? Dara. Ito ang Ratsada reaction diri sa tong pikas linya. Okay. Good morning, Z Radio. Greeter na ko tanang makatune in karon sa Barangay Gabi. Salamat sa mga gwapo DJ, thank you so much. Okay, good morning, sir. Para sa ko, mas maayo gyud nga permanente na lang ang liquor ban para makontrol ang kasamok diha manggod magsugod ang away-away. Mani kanina, no? Oo, si Doria Marapat. Alay po na, pero same ano sila. You know? Ay, para sa nako, sir, ipadayon gyapo ang pagbawal sa pag-inom para dili na po problema kay mang may COVID pa baya ang atong giatubang diha pad amanin katong same. Okay, nga salamat ha. Morning na dili ko ay dili kay wala na liquor ban. Mag-abuso pod ang mga taong palahubog kay wala na sila ikadlukan nga dakpon sila bisan hubog na kayo from New Bataan. Bito, no? Kaning hubog ba talaga sa ba, no? Wa ko. Mana na ba, wa? Di ko mahadlok o COVID. Muinom yung ko, bahala na mo dia. Ano ba, no? Ano, pag mataptan, gobyerno ang ano basulon. Gobyerno, kay ganun wala siya gihatagag tambal. Ano, no? Mana siya karon mga kaisunan. So, para sa inyo, ha? Para mas wala na tayo daghan sigurong samok, no? Mas padayon na lang ang liquor ban. Sa inyo, ha? Kuan-ana. Para kay 0848 04. Good morning po, ako masulti. Pwede naman siguro tanggalan ng liquor ban kaya at least naanay exact time nga diha rataman mag-inom nga oras. At least wala na yung mag-away sa disturbo sa silingan ug mag-inom na sa proper place. Lungag mo sabay Japon sa protocols gihapon, ha? Lungag daw? Alang og proper place lang. Basta proper place lang daw. Okay, good morning, mga kasi para sa ako mahimo dili ng gyud tanggalon ang liquor ban kay under pamantas sa ECQ para pud na sa tao nga sige og inom makontrol sila hangyo pud unta nato nga kita unta pala inom mag matngon og dili ta kay magpataka ratag inom bisan. Salamat from Edward o Barangay Tandawan, New Bataan, Davao de Oro. Daghang salamat Edward. Okay. Para pud kay ang hilito animas sa Potrosenyo Nyo Corelia. Para sa kuha dili tanggalon kay perteng sa muka daghan mga hubog managaway, mga hubog madamay pang mga silingan mabilar og apil kay mga hubog perteng mga banhaa makatugaw og tulog sa silingan labi na ng mga silingan nga mga biklonon labi na mga senior citizen pag makamata dili na makabalik og tulog tungod anang mga hubog isa pod bawal pa man karon ang panagtapok kay naa may protocols. Ratsada. Naapon na siya punto, no? Bawal ang panagtapok, lalo na siya sa health protocol sa ito kay ATF. Good morning! Akong masulti, pwede naman siguro tanggalon ang liquor ban kaya at least natay exact time nga diha ratataman nga mag-inom mga oras. At least wala na yung mag-away o disturbo. Silingan, no? Mani kanina? Daghan sila load kaya. Daghan sila, no? Kay duhagid ka text line ng ilahang gikwan ng gitexan. Ratsada!
Okay, from texter 3139. Dapat dili jud wala ko ng liquor ban kay mag-abusar namang good ang manginumay bisan pag nai-limit sa oras pareha sa mga dapit. Nga naa Hinoy local transmission tungod sa inom-inom. Kay bisan naka-quarantine ni gawas jud kay niinom maong dapat di sa jud honoran ng liquor ban kay makasamot jud na slabad sa ulo. From texter 3139. Uy, nisibat gide ha. Bisa naka-quarantine. Grabe ka uhaw. Mauna siya uhaw ang Kamil. Ratsada! Sige, padayon ta, no? Napatay mga text diha. Daghan manggod ang mugara ba? Ipulaon ang balaod sa pag-inom. Din aron peaceful. Ayan, peaceful manggod kay P-I-S-P-O-L. Murag pistol. Ratsada! Peaceful daw. Princess Heart Garcia de la Cruz. Daga salamat. Parang otso. Poblasyon mong kayo. Thank you, ma'am. Okay. Good AM, sir. Greet lang ako. Happy birthday si Kenneth Casiaman o si Blazy and Kayatud, August 27. Happy, happy birthday. Greet coming from Lolo Edward of Barangay Tandawan. Happy, happy birthday in advance. No? O para kay Texter 679, padayon ang liquor ban aron magmatngon ang mga gusto mahubog. Para gusto magbatngon ang gusto mahubog. Murag bali maguro. sige, daghan salamat ha. Okay. Napata dire text. Dire sa ta sa tuang mga nagtanaw karon. Hello to ma'am or Sir Rinante Iran. Palensya, daghan salamat. Annie Rose Double Ikong, ayan, joined our Facebook Live. Daghan salamat sa inyong pag tanaw usab diha sa Facebook Live, no? Madunggan usab kita mga kaigsoonan ha sa ato ang mobile app. Ato lang mo sa Play Store, Google Play Store. I-search ninyo dito ang Z Radio 88.5 ug i-download ninyo og bisag asa mo sa kalibutan, madungog ninyo ang ato ang istasyon mga kaigsoonan, no? Or dili diha pud mo sa Facebook Live. Ang naka-diferensya man gud kung mag Facebook Live dapat a certain programs lang. No, pero natay mga time nga tay live June, so dito ta maminaw sa ato ang Play Store app, no? Application. Para katok siya. Mas kay asa ka. O, kay gikan gito siya sa pag-sign on, hantod tag pagka-sign off, madunggan manggid ang Z Radio, no? So, naputay mga DJs pagkahapon, nakakaban sila ni Tita Tunying o si Kinsa ni? Si Cardo, no? Si Papa Bear. No, sila. So, dili man sila mag-Facebook Live. So, pwede nyo dito madungog sa ito ang mobile app. Okay. So, mana mga kaigsunan ang ito ang update karon. Ratsada! Tanawon usab nato mga kaigsunan ang ito ang update diha sa ito ang probinsya sa Davao de Oro para sa ito ang COVID-19. Kung musta na ang ito ang kagahapong adlaw, dunay duha ka kaso new cases ha na rehistro sa Davao de Oro. Ang unang pasyente taga Compostela, ang usa taga Mawab, pareho silang LSI gikan sa Manila. Kini ang detalye mga kaigsoonan. Sa una, mao ang usa ka lalaki LSI gikan sa Manila, niabot sa Davao City ni adtong August 24 sakay sa eroplano. Dito sa airport giswab test siya sa health personnel gikan sa airport misakay og transport vehicle gikan sa PLGU Davao de Oro padung sa Provincial Capital Complex. Samang adlaw, August 24 misakay og transport vehicle sa MLGU Compostela sa Capital Complex padung sa ilang lungsod. Diretso nga gi-isolate. Kanya kagahapon adlaw niabot ang resulta na himong positibo si patient number 152. Si patient number 153 usa kani kababae nga LSI gikan po sa Manila. Niabot sa Davao ni atong August 24 sakay sa eroplano. Og dito sa Davao giswab test sa health personnel sa istasyon sa airport gikan sa airport misakay og transport vehicle padulong sa MLGU PLGU Davao de Oro unya sa Provincial Capital Complex. So samang adlaw August 24 gihapon misakay siya og transport vehicle sa MLGU Mawab gikan sa Capital Complex. Onya diretso gi-isolate niya kagahapong adlaw ni gawas nga nahimong positibo onya asymptomatic ang kining mga pasyente pero positibo sa COVID-19 mga kaigsoonan. Ratsada. Wala man tayo oras mga kaigsoonan, no, para sa tuang Ratsada reaction. Ugmang adlaw mahibal-an ninyo kung kinsa ang mahimong mamanaog sa ato ang Ratsada reaction. Ang notebook
kog nga mga reaksyon dyan. Ha? Katugin makaingon dyan kwa mga gihaguan dyan, no? Bright-bright. Gibright-brightan dyan. O bisa madili gibrightan, pero kanang makasulti ta ba nga? Ang iyahang pag-react ba? Kanang, tinod-anay. Tinod-anay, no? Kinasing-kasing dyan. Kinasing-kasing. Iyahag yung gi-internalize ang kaninga maong pangutana. Huwag nagawin sa'yo reaksyon nga. Makaingon ka nga. Maugid ni ako ang gustong mahitabo. Ratsada! Siguradong kuyaw. Oh, kuyaw gid nga reaksyon. Ano, no? Sige, tungod at tubag. Uyon ko nga ibalik ang liquor ban. Aron mapabilin ang makontrol ang pagtakod sa virus kay wala naman magtapok-tapok. Huwag maglaag-laag dun. Donnelly Inad, 22 anyos ni siya. Sa ganyo, Corilla Davao del Norte. Pagido? Ratsada! Okay, wala tayo oras. Wala na dahi text, Jun. Okay na? Wala na. Okay, so daghang salamat og mga adlawan na usab, no, para sa atoang another edition sa atong programang Ratsada sa Kabuntagon. Kauban ng gihapon ang inyong Nestor Mamon. Ako niyang ubos ng higala, June Erbito. Sunod na dayon mga kaigsunan ang Panyero de Oro. So atangin ninyo na og paghuman niya na mga atoang ang distrito uno karon mga kaigsunan. Alas 7:56 na may buntag. Udalay kon ang Diyos. Z Radio! Z Radio!